La, palit ang bumbay labi. Magyapon balik ka og lamat di man pagyapon panganon. Pili man usik lang na apay Bombay nga 5 pesos ingog itlog sa pogo. Mahala. Aso ka sa manitik 26 pesos 12 ka buok. Abir pa unsa imong pangayoon basta kay ipaagid kwarta. Na ay ginamos niya dili maglabad lang ka og ikaw mag-ano di ka sa lakaw di kay sensilyo ganiha asa nimo butang 5 pesos. Nao ka? Dagan kay kada apol ah. Nag-apo ka niya naman sa labad. May matay nga apo. Saba ni bangot. Bawal mangihi diri Bisa ang basura mangihi. Bawal ang basura paglabay. Bawal ang basura pangihi. Ana lagi ko. Bawal mangihi diri Mao jud imo gibasa. Ngey. Nam gud ito ilo. Kung agyanan gud dito sa nante. Nam ganit. Nila sige ra mag-ulan. Sige ang ulan diri nagtultol ang ulan. Maka Mister nila may tana og naapay galas sa manguha tagko jadi. May sudan. Pero bong mo pa. Si ko jaji. Tagong namilit sa kahoy. Ya, bito to dito bada ka. La, ginagudla palit kog sumer. Ginagudla. 15 pesos. Kung saan kanang kritikado ba kayo? Way asukar, way kape. Mo na siyo may kaunon ra. Si Lula ba kanang balo kayo, 5 ra ganing sumay. Dingko. Kaya ang ako kwarta inyo. Imbis kay naa kay kwarta, dali-dali unya mo pagpangayo kay iswayon time Ay, ra. so balik-balik ka na. Na. Inala. Alang man. Launding. Kada adlaw 20, kada adlaw 20. La, ginagudla. Ya, tindakan tayo noong kanyang gikapoy, rabagong sakitra ba niyang buko-buko paglabad na. Kapoy, lipot sige ka ng bunggo. Kapoy ang kilit. Kaya ganito pagbumbado hara ka planggana. Duha. Yung katong Dua, imong britong lima. mga sultain ng dukot na. Yes, sweet ko kayo. Imuhal, 5 ka planggana, 2 ka balde. Katik kong di ka. Kapoy, may kaliyo. Karon mag-idahay na sa pagkaan ang inyong mga hinukasan kamuray laba. Kaya ka jirami. Ang ako ra. Nanasad na. Okay na. Luoy ra day ka po kawako. Bana ba? Tindakan ka ba ko hinudyaron? Liwaros. Kurang kanduay. Sa pali. Paano? Balik, kay palitan mo na ako kay mabugto man po na kinabuhi ang way next stroke. Nabugto mo ng kinabuhay sa sumay. La. Bahala, mabugto kay wa makay kwarta. Gana nito wow oy. Wow. Ginala. Unang uban nito sa Cagayan. Ginagudla, palitin kong sumay. Bardalong, magkay ka. Pangayo dito ka pipi. Pipi. Kadto. Ah, Kadto pa sa pertahan. Anong kapipi man? Basin na ikot saan tas na niyala? Basin na ikot tas pipi. Ginala.
raw. Wala magpadala ni mo kayo. Unta tara magkamagtongha. Di na budlo. Ma. Ay, kung sumay. Kinsa meron na maligya, sumay kay ako pat yun. Dito. Kinabudlo. Lagi na lang. Napat yun man eh. Kaning jet. Ano yung Jis? Ang gani. Kaning jet. Piyakok ko dun sa imo. Hubon na ako. Di nga niya, may laban ako ninyo sa imo hubong halin na ba kahoy. Tingalit may piyahok kinunin mo na. Jis, Alkansa. na lang. 15 ba? Damulay nain! Jeffrey, kagbog ko sa kahoy! Piyahok karon. Ito na ang sumay ba? Sige na lang. Sa kahoy, manawak. Sige na lang. Naman dito ma. Mamunit kay kag bakal wa. Ah, Mamunit kag oy. bakal, baligya. Lo, kami sa una, di mo maulo. Hello? No? Sa una. Gansang, sige rin may pangwa sa una bakal. So ay kuan oh. Digit dia kanang dili ng kanang ilang jeep sa unam. Magabi magkalingaw ka mo panggabat. Baligya dahil ninyo. Pila ga 2 kilo sa una? 12 mo ba? So, So, Oo na, napunta ka na dire abang ka ni Big One eh. Ano, kung ano kang mga lansang. Malipay na sa ulan ay mahalinan. Sige na lang. kunya og kuan ka nang mapalitan og siyo may di na kamo kaugsudan. Magpalit na magbutan. Suso! Ah, di ko ano eh. Sige na lang. Nami sa suso. Sige na lang. Gawin din. Lang dito. Paglingkod ba? Oo, maglingkod ko. Oo, Benjis. Ano na ba ikak ka nang ako sa imong ulo noon doon na. Sige na lang. Wala na na siya kinaon, wala na paniudto, wala siya may pamahaw. Man ako pamaaw. Ang sudan kay suso. Suso di ay ang pamahaw. Dili, paniod to. Man akong pamaaw, pero paniod to. Panihapon, wala. Dili, sabay. Yata kung yung Jis, mangayo ka o kwarta karon na 24. Yung agi ko. Ano ba? Pagkahubog gani ko aning kahoy, buwak ko yung imong ulo. Kakulang nagsinko na. Kulang nagsinko. May tiwarupat. Wala, minus. buat tayo magaga. Kanang kay, isa habang Ikaw, ikaw ikan ko ng mata, tingnan mo, buwa ino na rin ang lagot ko. Sige na lang. Anong tawis mo ka ko? Huwag ko marumag doon si Aning Jinsyo. Iskakop naman lang ang naong. Meron na siya anang isda at dagat nga mutong-tong dito anang tuod sa dagat kanang sa pirada. Mga gamot ang lugwa ni katuod kapayat. siya payag katambok ada. Yan, Direk kaon. Kulang, pangwit lang. Ikot ka ron. buwa man dyan mo baga o ako magbukbuk ng ibuko-buko. Lagi na, punit ni Lulay.
Naintik ko pa ng kulay. Maitlog man ninoon yung kalakaw karon na. Kaya ko sa itlog. Nakakanaman mo. Na, ba? Hindi na madugmok. Chicken eh. Madugmok daw. Hindi na ako madugmok. Wag gibing ako sa papa wa. Uy. Matutag sa ligar. Ito pa ba nun? Uban, plete na anak kay plete. Oh, libre naman ako. Dili ay. Diyan na ikaw, media. O dito ikaw naman ang dosi. Pero na, Uy, dosi na balik ko. rete. Risi balik ko lang. Kunsi ko man. Kinsi. Kunsi. Kinala. Ito ba? Ay, pagsumay ba? Wa na lain tingal tegbas ko ni Emily o Ginoo ron na di ba? Katik-tik nagpailog og kwarta tagsin ko kay di asiwa ko sige mapangayo. Kasi nana. One, Ano siya? Ano? one, Subok. 2, 3. Ayaw ka. Wala day. Natin na ano sila eh. Nilulupad. Puro piso. Lula ba si Lula? Wala Ay, na kapit na. piso. Ayaw na! Ay, Diyos ni ko. Naa, isa na kuha. Ay, Nay, juice lagi. Si Jisa. Ah, nako ko. Sige na pa. Isang gero mo ako ang bada. Anya? Ipit talaga. 1, Bilis ako eh. 1, 2, 3. Wala na, naghilak. Wala na. Yan, ano? sago tiil. Nakuha ka lang. Kuha umpam dos. Usay abe. Nakakuha mo nag-tris na. Sige, God. Mulit sa Israpir. Nakakuha mo nag-tris. Ngano nilakad sa? Kasi wa ko ya kung hindi ka makanda sa kumot. Kuan lagi ni tikasan. Sa ako gug kamo sa ana aw sa ako gug tiil to ana anjis idagawak li hapit lang ko matumba. Kita mo na ko piso dala. Si mama, nakuha nag-5. Hi mga katik-tik, mura to among vlog. Inawat na malingaw mo. Amping kanunay. Bye-bye.